At ang amo mga sugilanong mga video. Sugilanong mga video. Mao nila ang gikuluran gyud ayon karong adlaw. So kung may sinabakan guys. Ni hapit migpalit og pizza ra na ami masim-asima labi na kung ting pauli na. Matod pa sa usa ka guide nga kung gusto na mo ma-explore ang upat ka falls diri sa Inabacan dapat magkinahanglan na og mo guide bali sa 300 pesos nga guide ma-enjoy na nimo og ma-explore ang Inabacan. Diri pa lang sa akong nahimutangan pamati nako hastang Bugnawa. Tungod sa kalami sa muang humba naagi na bulasot sa Picas Cottage. Wala paghinay day. May delikado kayo diha. Ring dapita nag-sightseeing pa ko kung asa ko dapit mo tampisaw. Kining tapukan kasinabot na pod nga mo explore og waterfall. Maong nangutana ko nila kung asa nga falls na pudta. Oh, asa naman pudta? Asa kom? Asa naman pudta? Asa ka nung taway? Nabakan na po mi guys. At ang amo mga sugilanong mga video. Sugilanong mga video. So kung may sinabakan guys. Panglaag na sa mga kalagan guys. Falls adventure ba? Falls adventure. Murag nindot dugay Toyoko na to ang south. Comment nyo guys sa mga falls sa uban guys. Para matutulan sa namo ba? Maayo ning pagapili kay duol-duol ra. Mga 10 kilometers padung lungsod sa hinatilan. Unya pag-abot na mo ni hapit migpalit og pizza ra na ami masim-asima labi na kung ting pauli na. Palit na lang sad big puso kay kuwang gyud ning among dala. Maayo man ning manghinubra kaysa magkuwang. Unya mo biyahe na pud mi og 3.9 kilometers gikan sa hinatilan proper padung diri sa Inabacan. Pag-abot na mo ni bayad dayon mi diri og 50 pesos sa parking fee, 20 pesos para sa motor. Matod pa sa usa ka guide nga kung gusto na mo ma-explore ang upat ka falls diri sa Inabacan dapat magkinahanglan na og mo guide bali sa 300 pesos nga guide enjoy na nimo og ma-explore ang Inabacan. Pero kay naaman mi bata so naka-decide mi nga sa unang falls ra mi taman. So di na magkinahanglan og guide. Baktas pa dai mi ani gamay di raman kay layo. But sa unahan agi ana ko ning dako nga signage diri nga I love Inabacan. Syempre dili mahimo nga dili ko makapapicture diha. Unya nagpangutan na dai ko sa mga taga dito kung asa padong nang dalana. Nya ni ana sila nga lahos ra gihapon na dito sa proper hinatilan. Lami na gyud itampisaw aning tungura. Diri pa lang sa akong nahimutangan pamati nako hastang Bugnawa. Ayo ning magpasapa ta panagsa tungod aning panahon nga perteg yung inita. Domingo man nag-expect ko nga daghan gyud kayong nangaligo. Dire na day minibayad sa entrance. 70 pesos nga entrance apil na ang life jacket ana. Unya free ra ang mga bata. Nya gipangutana mi kung gusto mo mi og cottage nga nagkantidad og 300 pesos. Nya ang desisyon sa tanan kay dili na lang lingawan na nila karon ka lang kay ambakan ta ka. Nya ni padayon na mi sa unahan para maplastar among daang paniudto. Nya kay sakto kay ting paniudto naman so nangaon na lang mi diretso. Di pud ni basta-basta among gidala nay bam-i nay humba. Nya kining humba salin-salin panis katong gikasal. Nya tungod sa kalami sa muang humba naagi na bulasot sa Picas Cottage. Wala paghinay day. May delikado kayo diha. Pag humana ko kaon, relax lang kadali. Unya kanang giigangan ako sa akong kaugalingon. Unya gusto na ko mutampisaw unya ninaog na ko diri sa may hagdanan. Expected na nga daghan yung mga ligo basta weekends. Iring dapita nag-sightseeing pa ko kung asa ko dapit mutampisaw. Unya kanang bato nga giambakan sa falls pwede ra ko diha. Magpatungod kay lami gid kaayo sa pamati ba nga kanang tubig nga tinagak sa falls anha paingon sa akong buko-buko. So nakaligo na ko, mura pud ko gimasahe. Puro gyud ko sa Bugnaw pero ganahan pa gyud ko nga dili iuli. Nindot pa ihumul-humul akong lawas sa tubig. Mao nila ang gikuluran gyud ayon karong adlaw. Lingaw kayo ang bata apil na mi ana. Nagkahapon naman so sa sunod nga higayon na pud mga kalagan.